Walay piyansa nga girekomenda ang korte sa pagkasikop sa usa ka barangay secretary sa lungsod sa Pangdalaga, Misamis Occidental gumikan sa kasong murder. Ang nasikop mao si Merlin Magsayo, 55 anyos, balo, barangay secretary sa Barangay San Agustin sa Pangdalaga, Misamis Occidental. Ipadiyag ni Police Lieutenant Mustafa Umpar, hipi sa kapulisan sa Balianga Municipal Police Station nga mga alas 10 sa buntag niadtong Mayo 12. Uban sa kapulisan sa lungsod sa Pangdalaga o subang hutong sa PNP. Ilang giaresto ang suspek sa gipuy-an ini, dala ang warrant of arrest gikan sa korte. Ang warrant of arrest gipagawa sa sala ni Judge Michael Ahok, Executive Judge sa Branch 36 Regional Trial Court, Calamba, Misamis Occidental sa kasong murder. Ang akusado ang gipahibalo usab siyang katungod human nga mabasa niini ang warrant of arrest alang kaniya sa wa pa kini gidala sa kapulisan. Neftali Batulinyo, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.